Ben! Ben! Sir! Abri na akong jacket! Sir, kanin puti, sir! Kanang itom! Ay, kadit lang, sir, kadit lang, sir. Ah, sir, Isuot! Ha? Isuot! Isuot na ko, sir? Oh, isuot! Oo, sir. Ano, sir? Ang jacket isuot na ko! Oh! Dili nimo! Ang ari na ko isuot! Ano ko, sir? Isuot na ko. Ari na ko! Ay, sorry, sir, sorry, sir. Ay, mo ba di ay? Dali ah! Wala lagi, sir. Sir, sir? Ang usa isuot! Ha? Isuot ang usa! Isuot ang Oh, usa? isuot ang usa! Nako? Ah. Oh no! Okay na, sir. Ang usa isuot! Ari sa akong kamot! Dili, wa ko mo yun, anha nimo! Oh, Ari na ko! abing ko na ako, sir, ay. Ita, marato-rato lang tanin mo, sir, ay. Anak ko na ba sa kay sweldo, sir? Ay pagunaon na sweldo! Maabot na! Ito kwarta ko, sir. Palite ko dito ko. Drinks. Oh, soft drinks. Ihurot ni, sir. Ihurot! Ha? Ihurot! Dako, gamay. Gamay! Kano sa akong tamang balit og dako? Ako na may mo inom. Ah, katong sa plastic, sir, o katong mabuak. Bisa ko na! Basta gamay! Sir. Stricto pa. Maupay manugo. Ya, mura bag hatag sweldo, wara ba tay? Eta. Saan man na ako, ha? Wala naman ko'y kwarta. Ah. Ting! Ha, karon. Wa ko'y kwarta. Amang warta. Ah! Ayo. Oh, saya ato daw. Ay. Ay. Saya ato daw. Namoy ko. Oh, na. Na, bro. Ako sanoy, kato lang gamay. Kuwan ako ni kuwan na ito, kung may kong gabay, katulog dako naman lang nila. Ah. May dia. Sa ako kadungog, ako kadungog. Na ay kuwan dire, kok na lang nga litro. Wa nami ito sa hugdan man. Unsa ako kadungog. Gawas lang, unsa. Wa mi kok nga gagmay, dagko na. Ay dagko. Oh, moy na ah. Uy. Di na maliga dito. Pero bato sa kaslungsod, na maliga na dito. O kanang 8 ounce. Ungsod. Oh, Ayo ako. sakay palagi ka. Biyo eh. Basi naa pa din na. Oh, sa tanaw ko sa ba? Apaliw ko na eh. Tingnan mo, ah. Oh, gamay naman ko gisugo sa kuang boss. Ah. So, wala lagi daw. Wala lagi? Oh, ito sa wala gyud. Litro lagi na. Wa gilain. Mao lagi ni. Layo sa dato. Oh. Lungsod. Oh, lungsod. Ya magpliti ba? Pilay-pliti pa dong dito. Ambot siguro nga 20 siguro. Tayo dito lungsod. Ako lang sa plan. Gilang. Ha? Nakay basiyo sa 8 ounce. Oh, na. Na? Oh, na. Sige. Litro akong Ah, baliton. litro lang. Sige, ah. Okay, okay. Oh. Ah, dara daw. Ay,
Tara. Pila man eh. Ako na dong, 40. 40 ah. Ay, basiyo na sa kuan. Kanang Basiyo sa 8 ons, 8 8 ons. ons. Oh. Ay, nay basiyo diri ay. Oh, pwede dahan lang dong. Dahan lang ka makuha. Diri ka? Oh, dahan lang. Oh, dahan lang pagkuha lang na dong, pagpili lang da. Sige, sige. Ah. Nay. Nay tansan sa 8 ons. Tagas na rin ha. Sige. Na. Dahan. Ay, salamat ay. Ih. Ang may kwarta ani ron makakwarta. Alright. Ay kamay. Okay. Ay, 50 to kung kwarta. Okay. Balikan rin sa pagpili dong. Ay, pondo. Pondo lang ang basiyo. Sige, sige. Salamat na ya. Sige dong. Sige. Oy, Dong! Dong! Ang sobra ni Maman, habilin! Dong! Dong! Kapungol tawhanan. Naaram niya. Apa yung may gida? Aw, kalami, adik ka iya kibiyaan. Ako nang game nun, oy. Amaw mo itong bataan, no? Ipalit og litro niya tapos gitransfer atong gamay nga basiyo sa 8 ons. Bogo mo itong bataan. Ako, hindi. Galam niya ani, ha? Ayo lang, ani. Himno na to ni. Ang sarap. Hoy! Unsa? Ano mo na, Noy? Imo mo nang giinom, Noy. Tuo mo kung di na ni mo balikon, imo mo nang gibiyaan god. Ibiyan, pero wa ko mo ingon nga im na. Naingon ko im na. Wala, di sa sa kaglakaw sad. O, di kog lakaw, pero ako lang ibutang din ha. That is my property. Di ba? Oh. Oo. Oh, nya, unsa may buhaton na to, ano, di mo nang giinom. Aw, ako lang ning ilisan. Uy, uy! Lisan ko taon, nanaw, nakakuha na ko. Bayre ko. Anong bayra mo ikaw ha? Naamo ko ikailis. Oh, nakikailis, bro, wa ako magkinala sa imong kailis ka na. Di mo nang giinom. Oh. Gitawag ikaw, kaminaw, di nagtuugog di na ni mo ni balikon. O yan, kadungog ko. Huwag mo ko kadungog. Ripan ni ko, nabi. Wala, sige. Ahak, ano uling istorya ha? Ripan ni ko. Kapila mo sa babayad di mo san? Pila mo na? Kurita. Oh, 40. Oh. Plus pondo. Pila? Yes, kwenta. 50. O niya, plus. Kaning gitawag nga kuan. Property damage. Ada ka kong plaza na god. Oh, imo mo lang giinom. Ako mo lang property. Ngayon sa gusto ka, isirado na ko na imo ban. Ireklamo ti ka sa libor. Ay lang. Oh. Pila mo sa puno sa bayad dyan? Sa kuan, property damage. Oo. 500 lang. Ada ko asad ana. Ako ang lakansi na ko ana. 260 mo sad? O, unsa may gusto nimo? Mubayad ka o ipasira ko na imong tindahan. Oh. Ang lagisan mo. Oh.
Cuman, isira, reklamo na lang ko. Reklamo na lang ko. Mubayad ko. Ah. Mubayad na lang ko. 250. Oh, nya moral damage. Napakay moral damage kaya ang pagbalik-balik din nato diri. Ako ibiya kayo. Yate na noon kataghan man ani no. Ha, ikuha na lang ng 200. 250 para saktuhan ng 500. Okay na? 250 inya Moral damage 250. kato pa 500 kanan. Oh. Namig ka ahak ni ba para mo gid paigo ni halin ako niha. Di na ako ng problema, imo ang problema. Ano manghilabot ka sa butang nga dili imo? Mao na diha. Kinsam say magtuo kay imo pang balikon ay kay imo ro magibiyaan. O nya ako lay pasira ni. Aton lang. Ay lagi. Bayrin ako kay gadali ko gisugo ko sa kumbos. Ah sige. A few moments later. Tay. Basta. Ito ka share. Saro. Na? Oh, kini to 50 ha. Oh, sa moral damage ni. Oh, kini 50 refund. Refund. Oh. Kini 200 para asa to ni? Kuan, property damage. Property damage ni. Oh, 200. Iinom nimo ba? Oo. Bawal mo na. 200. Oh. Tanan na. Tanan. Oh, 500 na tanan. Uy pa, 50 pa kwangan. Faktura? Ha? Mao na ako'y katambang yun eh, ha? Paninda mo, kaya na fair play ba? Kaya mo mangilabot sa butang, kadili iyo. Moral damage mo na, property damage mo na, pabalik-balik niya. Ang mga butang na dili inyo. Butang kayo na ako rin po, tignan ko to. Bawal mo na. So, salamat. Okay na? Okay na. Okay na, gan. Salamat na. Ah, kani. Sir. Sir. Oh, ano mo ni abli? Ay, sa uno ko pag-inom. Abli. Ablihan pa tayo ni? Oh, abli. Oh, no, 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 no. Mamispis yung tanom. Ha? Mamispis sa tanom. Oh, no, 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 no.